Ayo. Ayo. Ayo, boss. Oy, sama na to daw. Pila na sana nimong prutos, boss. Kani? Oo, kana. Prutos man ako sa. Prutos na. Lagi ka nag photos. Kana ako prutos. Oh, nara. Pila na tanong, boss. Magaling kang kupal ka. Galing mo talaga, bright ka. Sing ko kabok daw. Aw, 46 ay napay usa na taga. Usa ra kabog ako, boss. Pawa sa luod lang. Balik ya diri buang nga lubaog ni buang. Ano pagpalit? Kung ko ninyo na kuan. Yung akong palipuntan lang. Ang gani tinderuha. Suko mo. Balik ya diri kid.